ni ako mga kamaisan. Inangkon. Ngadto mi sa kuan. Baols. Ganang kamambay oh. Mais. Pian. Asa ka pian? Asa ka day? Asa kas baol? Lo, no di kay kaabokaduhan di ay. Kaluis baol uy nakalibunan. Lah, nahawan lagi diri sa kalibunan matagay na. Gagmay Pasko ang mama oh. Munting kahoy. Ari di ari labong di ay. Because mais tatay bini. This is kamuting kahoy. Kalibunan nag mais. Tapok. Urut pian bijuan. Nago kay katatay bin nga ko ano? Mais? Green kayo ba? Ano ba nagikatsoy? Nagilak mo kayo. O mas Marla. Si Joy na lang ni Kuya. Atap mo kamera Choy. Kuya Hawa Basilya. Magagab nida ko siya. Kamuti kita na lay miling agikan. Ngatay na. Buluan ka kay. O mas Marla. Man. Wala si Marla. Si Choy di kuyog. Asa dapit ma? Anay mo na imong gipanghambog. Oh, dagko kay nang ipanghaan sa tunga. Hala na kuan lagi-ari dai. Tako na din, nagulang na na dai. Pagkasiawak, abot di kuha. Kaya bunga katapok tayo. Pahit na ako ron, dilis marla mo ko isoy. Awa na mo. Pagkuyap kita. Pila ka tako ko ning dayapip dire. Hulat ay hulat. Ari yan. Ay, nag-unsa ka oy. Sama na imong abokado nga gamay mo kay na. Dagko kayo bi aguna. Kulang naman eh. Si Awa. Bi plastic sir, plastic bi. Ako na lagi iuli ni mo. Tapos sayawa. Okay, kuha ulo kong dagko ari. Akay. Mana ha? Kuha na ko yung kwenta. Dari unsa day ulo, dagko kayo. Kaon na ko be. Gagmay kaayo nang hambog niya. Abokado. Mahadlo ko no pinana gatako. Yawa. Gas ni ra. Shut be. Ay bata mabunog ayo lang. This is Bibi Fian. Guapa. Guapa man yung bata. Baka man na ni Basilya gon. Nanay ikaw sa kay nay be. Mabalik na nay. Balik. Mo na yung ipanghambog kakasiawa. Baba kayo. Hinog. Ay, hinog na to Diyos sa kabukinog. Hinog. Wala na sulod. Yung haya di sa abokado no. Na, kauna klip tirghana day no. Dili tani na ani day sige pangumpay.
naka-plastic. At mga kuan oh. Bala ko sa ilang nagmarikay. Wala na bunga. Tayo may manangla. Nadilit yung bunga. Ano yung gibaol sa una bat? Elementary pa mi, o high school. Nakalibunan na siya. Sugat si Papa nang wala. Okay ni. Wala na nakaatin. Bayabas. Ang galing. My goodness. Oh my God. Oh, dagan ko siya dito. Ang cute ba? Ano ako? Ayan! Nanguha ko. Hindi ko kakakuha. Kaon tag bayabas. Para walag baho baba. Gasya. Ano sa'yo mangingan? Kanon guys. Ano sa'yo man yung kanon guys? Abokado. Lamig din nga. Oh, Tanawa ko. muwa igit. Mini. Pahangin sa kodre sa tangki. Before muli. Isa na guys? Ngano na kay medyas guys? Kay ngano nagmedyas ka guys? Kay kagiron ka guys? Dagan kag ulat guys? Ha? Oh, Kay? kagid. Kaya nga kagilan man ka guys. Paningot lagi ka guys. Ay, Kapoy at baol. nagunjam kas baol naguna. Hala, Nagunsan day ka. tanaw. Nya gikapoy di ka nga tan-aw ra man ka. Ha? Oh, ni midjas. Nya unsa day ngano day medyas na? Unsa day na? Pero asa day na siya? Para baol. Asa day karon? Higda ka giduka ka guys. Tama ka sa tangki oy. Tama ka sa tangki. Higda mo ka diha guys. Giduka ka guys. Kok lagi kagantang guys. Huh? Thank you for watching Anphid TV and don't forget to